daghan-daghan gining pagtulunan nga butang sa atong ebanghelyo karon nga gamit kaayo aron mahimutan ta or makasulod ta didto sa langit. Pero ang pinakauna gyud nga gisulti nga kinahanglan ang atong pagkamatarong or ang atong pagtuman sa balaod sa Ginoo labaw kay sa pagtuman sa balaod sa mga Pariseo. Kaning mga Pariseo, mga igsuon, gatuon ginig maayos balaod sa Ginoo. Gagmay pa na silang bata, ilagi ng paningkamutan nga magsugod na silang memorize sa Bible. Niya ang tanan nilang gipractice sama ng pagpuasa, fasting, prayer, buntag, udto, hapon, gabi, kana mao ginay gituman nilag maayo. Magpuasa gid sila 10 minos kausa matag semana. Kita wa naman tay puasa-puasa. Kaduha ra mas usa ka tuig. Nya memorizon gid na nila kada adlaw na agid sila iduga nga memorizon nila nga verse sa Bible hangtod ma-memorize gid nila ang tanan kun mahimo. Bisag wa pa na sila mag-eskwela, gisige na nag-memorize muna ilang ipapilit silang agtang ang gusto nilang memorizon, ibutang sa ilang bukton, ibutang diha ang mga ganghaan sa ilang kwarto kay haron yun anang adlaw ma-memorize gid na. Kamo nagbutang mo ana. Hapit na lang mga matay, wa gyud ka memorize bisag duha na lang unta ka bersikulos Bible, wa gyud. Aw na nya ang gusto ni Kristo nga kining maong religiosity, kining maong pagtuo atong palabuan. Nya di kuno ta mulabaw ana, di ta kasud sa langit pasabot kining tanang gibuhat sa mga Pariseo nga purtingil ngiga, dili ni assurance nga makasud sila langit. Na problema diha. Labaw na tingali ning atong gibuhat nga igo ratang musimba dinhi, lingkod nga late pag yun. Iniglibot sa sibot, wa pag-iihog. Nya iniguli ngadto, wa say gida nga mensahe, unsay nadunggan dinhi nga pagbasa, unsa say nadunggan nga giwali, di gyudadon ngadto anhara kutob dias pultahan, igabot sa pultahan, linibakay na samtang maglakaw ngadto. Nya kasud ka tag langit ani. Da. Gusto mong musod og langit? Palaboy gito. Memorize na ninyong Bible. Og dili man ma-memorize ang Old Testament. Ang sana, kung ang ma-memorize sa mga Pariseo ang Old Testament, memorize sa hasta ang New Testament. Nya kung magpuasa sila og mga sana, kausas-usak simana, himo ang katulos usak simana, puasa. Dili na mo'y gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong, bisag usa lang niya kapulong nga motuhop sa imong atong kasing-kasing niya atong praktison kana dako na kaina og merito. Sama pananglit sa iyang giingon diri, giingon nga ayaw pagpatay. Pero karon sultihan ko kamo, ayaw mo kasuko sa inyong isig katawo. Kaya na may mga batid kay Bible, siging memorize, may kaayog mga doktrina, mo nagasigi na naroon silang away-away, maksigig lalis. Pero atong day kausa gitawagan ko, may pakig-introduction. Pader, Mr. Obod. Mr. Obod, ikaw ba si Mr. Obod? Nako, ako Mr. Obod. Ingin siya, kakita magug ko sa imong mga wali, pare man kanon ako, pare akin ni Mr. Obod, pare day ka. Kita ko sa imong wali unya, gusto ta ko makigambitay nimo bahin sa Biblia. Nako ambit, itong katagag verse. Nya siya unsa may imong pamalandong ani? Dini share ko. Siya mura bayag dili mao. Ana nako, ingon ka ambitay ta. Unya nganong imo man kong koreksyonan? Ay lang kong koreksyon bayon sa man sa imo aning pagsabot. Hatag sad siya. Siya dili ba
dili to maong imo nako ano sa monon ka na hunongon tadi ay di na lang ko ani maglalis ta ani sige sige pugyaw-yaw dili kuan mo ni ang atong panag-ambitay mura gusto ko yang kumbinsiron ba wa na bitaw ko magtingog ingon siya naa pa ka diha wa na jud ko magtingog siya wa naman tingali ni Mr. Obod nako iyan ang giok nako ay sad noon kapoy ba nimo kana bang mahikay kang memorize anang Bible pero imong gihimo aron makiglalis aron ka mo hatag og kana ganing mura kunuhay kag ikaw mo ihawd di na gustos Ginoo nanay labaw na gyud kun masuko ka kun ang imong isig ka tawo dili mo sunod sa imong gisulti samot na gyud na sige kag simba nya inigabot ito masuko ka manghingan gyapon kag buang tunto kuanggol mga tapulan mo mga gahi mo magsigi kag ingon ana mga badlungon mo ana na maimpierno gyud ka ana wa mo ana batasana wa klaro ana mga naong ninyo hasta gani pari inyo maganing kasukan iniglakaw na ninyo labi na og wa mo kauyon sa gisulti nya naigo ka dahil ra ba kag ingon kaning paria mangigo gini oy unsay labot nako nimo di pay nasuko nako ingon din siya ngano man gyud pader nga imo man jud kong igon kada nimo humili nako kisa may ngani mo na sulti siya nako wa ko kailan mo siya imo jud kong igon kada humili nako wa jud ko kailan nimo hain kagalingkod inigmisa imo kung pasanginlan awa ko kailan mo nako ang Espiritu Santo mo iniigo nimo dili ako ay kasuko diha kasuki ang Espiritu Santo si Elias dinhi sa atong unang pagbasa iyang gitabangan si Hari Akab naningkamot aron pagpatay ni Elias kontra sila kontra ba pero aning higayuna kay drought man, mga tulo naman katuig nga wa nagiuwan, si Akab nangita in tao na nagampo ba kanus amo uwan. Pero suko kay siya ni Elias mo to katong ilabitan gahapon nga kuan ga kuntis gipatay man to ni Elias katong 450 ka mga propeta nga mini murag na natauhan si gamay si Akab nga si Elias man day mo sakto. So ang gibuhat ni Akab ni hangyo na lang siyang Elias nga tabangan siya pagampo nga muuwan unta. No tong gitabangan pud siya ni Elias. Nagampo si Elias iyang gibutang, di ba? Nagampo ibutang diri, butang niya iyang naong sa iyang tuhod, nagampo. Niya iyang giingnan ang iyang sakop adto adto sa kuan dagat tanawag na anabay signal nga muuwan. Gamay kayo ingog pad ang dagom nga misaka gamay kaayo pero igo na to para ni Elias nga signal siya kanang gamay kaing dagom mudako niya nagmaayo mahimo na nang dako kaing dagom og muuwan hala ingna na to si Hari Akab nga pakuana na papulian na ngadto sa iyang gingharian atong sa Israel so pasabot si Elias nga nagtamod sa pulong sa Ginoo, iya sang gipuy-an ang pulong. Labi na gyud ang paghigugma sa kaaway, ang pagtabang sa mga taong gasigi og paningkamot sa pagpatay nato. Kamo, ganahan mong mutabang sa panginahanglan sa tao nga nagsigig daot nimo? Dumag. Nang litaron kanang tawhana way bugas. Ganahan kang muhatag og bugas nya inika kaon niya sa imong gihatag libako na sad kaniya daoto na sad kaniya ganahan mo ana labaw na gyud kun maningkamot gina pagpatay nimo di lang pagdaot pagpatay gyud sunang atong gidaan ni Akab ang tanang mga kuan mga tao mga propeta kay para patyon si Elias nya imo pag yung tabangan unsa pero ingon ana ang gustos Ginoo nga ang pagtuma natos balaod sa Ginoo dili lang para sa atong kaayuhan kung dili sa kaayuhan gyud sa tanan
Kung moingon ta ang pagbalaod sa Ginoo, paghigugma ay kamo, balaod nas Ginoo, pulong nas Ginoo, ato nang tumanon dili lang para sa atong kaugalingon, para gyud sa tanan. Bahala nagkanang imong gitabangan, maurasan na imo pasakit, maurasan na imo unay sa pagpasakit o pag-insulto o kaha pagdaot nimo. Higugmaa gyud, i-apply gyud tanan. Mao na si Kristo nabitay sa cross. Kaya ang iyang gugma dili lang para atong nagsigig sunod niya, katong magsigig paminaw niya, apil na sa atong gasigig lutos niya o siging paningkamot nga malansang siya sa cross. Ang mga Pariseo, ang mga hari, ang mga high priests, mga pari nga mga buangon atong panahona. Ang ana. Karon wala na ning mga pari nga buangon. Na apa? Nya higugma mo sana mo tabang ana mga pari nga buangon. Ha? Moingon gani mo, di mi pader. Buangon mo. Wa mo mag-practice sa pulong sa Ginoo. Na tabang yapon mo palit og slat bisag mahibaw mo murag buangon ning gawali. Di ba? Unya sa may tan-aw ninyo ani rong gamisa, buangon o buotan? Di ra ba maningog ay. Oy, bisan tinuod may pagkabuangon pero may pagkabuutan mo yan. Mo 18 na bi ako katuig karong kuan, June 22 sa akong pagkapari. Dili ni 18 katuig sa pagbinuang ha. 18 katuig sa pagpaningkamot nga magtinarong. Anya kung nakauyon mo nay akong hangyo, di man ko mag-celebrate, palit lang mo og slot nga dopes para sa atong project kay usa sa akong paningkamot pagpakabuutan kanig yung pagtabang sa community. Hatagin ako ang tanan akong abilidad o kapasidad para sa community, para sa parokya. Nya kay abilidad man akong pagsigpangayo aning kwarta. Ako kining ihatag gamiton ko ning akong pagkapari aron makatukod ta og kumbento nya manindot sa nadihang atong kuan. Dako patag trabahoon sa atong parkingan kana dihang mga structures, CR, napatadihay kandilaan, akan dagkutanan, napatadihay gamay nga souvenir center unya pohon nya naa sad tay nindot nga koral ato himuon ug kanig yung pag-extend aning atong simbahan jutay ang fasad ato nang tarungon diha padako-dakuan ta na aron magamit gyapon nato kay murag muhuot na ta dinhida nya ang atong kumbento tukoron kana mao nay akong pangandoy una akong balik-balikon hangtod ni Pitsa 22 kung nakauyon mo sa akong pagkapari og na blessed mo sa akong pagkapari hala palit mo 10 minos o sa kaslat nya kung gusto mong muhimo sa akong challenge mo punit sa akong challenge kay mo sanay akong buhaton mo palit kog 18 kaslat karong kutob Pitsa 22 isi pasalamat nako sa Ginoo palit sa kog slat sige madyo kog palit kada semana pero usahay jutay raman himo na akong 18 gahapon dihay ni tuan ni hato diri palit og slat pader 8 pa ni kaslat akong ipalit kuwangan pa ni og 10 kay mo punit ko atong imong challenge nako kuyawa god nya siguro jud ka na siya ako ni ibalik dinhi di pa mo abot Pitsa 22 abangan ang susunod na kabanata nako pwede na ni okay na kay ni sa dili ako mo suway jud ko atong imong 18 nako pwede na ka mamatay human ni mong donite di bitaw ang akong punto is naasa gyud mga tao nga malipay gyud nga mopaambit sa ilang kaugalingon ngadto sa uban ug para nako mauni ang kahimut-an sa Dios mauni ang wa sa mga Pariseo niadtong panahon ni Kristo mauni ang wa sa mga tao nga kanang sigig simba pero mga daw lang gyapon kaayo mga igihan lang yapon kaayo bisag daghan na kay silang natigom nga kwarta
di lang yapon kapanghatag, igihan lang yapon kay kwarta. Muna kining atong tubag sa Salmo, nakuan mo tubag nato sa Salmo. Matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios. Kaning Sion mao ni ang simbahan. Ang simbahan, ang Jerusalem. Nya karon gi-translate na sa atong simbahan. Ang lugar diin adto motungas ang mga tao para musimbas Ginoo. Nya matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios. Unsa may atong pagdaig? Nga kung naa kay grasyang nadawat, mudunit ka sa simbahan, not necessarily dinhiha sa atong parokya, bisag asa nga panginahanglan sa simbahan, idunit. Mauna nay nindot kaing pagdaig kay imong gikuha ang para imo aron ipaambit ngadto sa uban. Muna dinis ato slat-slat lang ni siya. Nay nangutanan nako unsa man nang slat pader gyud? Yan ako kanang slat mao nay usa ka bahin sa daghan nga mga bahin, pieces ba. Nya donasyon ang pasabot ana. Abi ko niya og kada palit og slot na kay mga 100 square meter nga yuta kuno nako dili oy. Ga kana siya wa ka anay madawat nga material inig palit nimo. Ang imong madawat spiritual graces nga mubunga og material. Nanglitan divine unity, prosperity and satisfaction. Kining niya og musod na ni nato nga mga grasya, hapit tanan nga imong gikinahanglas kinabuhi na siunan nga anang unity. Kinsa baywa nato makinahanglag unity? Si kuan gani kani igsoon ato rong president-elect ni Bongbong Marcos, si Aimee, sa nga senador Aimee Marcos, ni suggest iyang igsoon nga ikaw kuha-kuha ka ng word nga unity, siguro agyod nga naa kay panguhaon nga mga tao nga dili nimo ka partido aron pasud lagi na sa imong kabinete aron sa pagsignal nga unity gid ay ang atong gikinahanglan. Kanay na ba nya kinsa bagoy wa mangandoy og unity, kinsa bay wa mangandoy og prosperity, sige na ron silang discuss economic prosperity sa Pilipinas. Kinsa man say wa mangandoy og satisfaction, magunsa magprosperos kay imong kinabuhi pero you are still unsatisfied. Nagsigi pa kag pangita og wa diha. Guwapa na kay ka, imo na sang injeksyonan imong ilong. Kay wa pa ka makontentos imong ilong. Or kaha ang imong naong, imong paboruton kay yapi pa imong naong. Wa kay satisfaction. Imong sampot, imong pa-injeksyonan para mudako jud kayo, mura na lang hinong kag itik hinoong galakaw nga dako na kay sampot. Nya ikadako nagmaisampot, imo na sang pa-injeksyonan aron mohiyos kay nasobraan kadako. Anang wa na kay satisfaction. Parehagod sa Russia o sa Ukraine o karon satisfied sila sa ilang nahitabo karon? Are they experiencing unity? Wa na ay prosperity, nangaguba nangaguba. Daghang kinabuhi nga matay, naa sila'y satisfaction, worries, insecurities in life. Luoy kayo, pagka mga dato, pagka mga successful, pagkadaghan sa ilang nahimong mga nindot, gipangguba na nila karon, pinaagi sa siging bumba, siging tinirahay. Luoy, no? Una nga, dinhi ato na siyang gibaligya nga slat, grasya. Yan siya, unsa man ang grasya, pader? Naku, grasya, manungutana pagyug ka. Ang grasya, hinatag nas Ginoo. Yan siya, siguro na, pader, naku, kung siguro ka nga naay Ginoo, siguro sa nang naay grasya. Kay ang grasya, musod ba na sa dunay pagtuo? Wa, gani pagtuo, di, sa na musod. Muna si Akas, tuo man siya. Pag anak yus dagong ingugpad sa tao, isa kani, hinatag na nis Ginoo. Mauna ni ang signal. Nituo man siya. Ani itom dayong langit. Dagog perting bunok sa uwan. Nakainom ng mga tao. Nituo man. Kay matod pa ni Kristo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, makasugo na mo ni ining bukira nga mubalhin nga tos dagat ug mosunod na ninyo. Pagtuo.
Muna ang grasya, mopalit mog slat, kinahanglan doon ay pagtuo nga, mutuo ko nga, ang Ginoo, pinaagi ni San Vicente Ferrer, nga atong patron din muhatagid ana, muna ka ng atong dopes donors na dihang mga nganay, ato nang i-type, nga isod na to anang kahon, hangtod mahuman, hurot ning baligya ning 54,000 slots. Gahapon, nahalinan sa taog, 132 slots. So may na kayo. Pakpak. So, 6,856 slots na ang nahalin. Naapay 47,144 slots. Basin pa dahil kaugmaan Ala, 46 na lang ni ka-slots, 1,000 ang sobra. Di, hurot gini siya mga dipat mga matay. Oy siguro ikaugma dunay mo pakyaw Pader gusto ko unity, prosperity and satisfaction. Ako lang ng hotdog palit ang 46,000 slots. Diha bitay ingon ako. Pader hotdog ko nagkatong sa una ba? Hotdog ko nagpalit ang 27,000 ka slots. Akong ipadaha ugma sa Palawan. Naku Palawan ra nimo ipadaha ang 27,000 slots. Isa 27,000, okay ram na pa din ako. Di, i-times pa na ni mo 1,000. Ay, unsa bagudi ay na. Padahakag 27 million nga sa Palawan. Kapuya sa withdraw, magpasaan mo sa dana ko sa bakid nga ko. Ayaw, o gusto ka mo, idritso dito sa bangko, kaya ako na idritso nga to Kapilinya pa man to. Adto na ako idritso sa Kapilinya. Isa di lang pa diroy kanilang 2,700 akong i-donate, duha lang ka slot. Maura man din na imo. So, okay ra kaayo gyapon. Pero why siguro nagi mo dare anig palit, di ba? Pila rigo ng 46 million og mao ganay paliton sa mga bilyonaryo. Sinsiyo ra man guna labi nas mga trilyonaryo. Sinsiyo ra na gamay ra na nga sinsiyo, pero dako na kay nagmerito sa Ginoo kung ato na siyang tanawon. Pero way merito, way grasya, ang 46 million nga kwarta mura ra sa nagpapil nga basura para sa mga taong way pagkakontento. Maghilak man gay na sila, hala 46 million na lang akong kwarta, hala kaluoy na ako. Kay naanad man si atong tag 300 million, tag 500 million, tag 1 billion, tag 50 billion. Uy, karon kay 46 million naman lang. Maghilak ang uban, maghikog pagani. Kay na, wala na siya makontento. Pero kining nanimba din apila ni nagwali, tagaig 46 million. Di ba, maulpot gunisangko nga tos kisami, purting lipaya. No, depende gina sa grasyas Ginoo. Divine, unity, prosperity, and satisfaction. Usa lang kaslat, wala ka nang hahanapin pa. Sige, nindog na ta.